Pinati og minahal kong matalomnon. Okay. Today is kuan, Wednesday niya, July 26, 2023. Okay. Adi ata nang update ta sa Matalom Boardwalk diri sa lungsod sa Matalom, guys. Mao nag extension diri kung diin mo magkadako ang Matalom Boardwalk diri sa lungsod sa Matalom. Atong i-update og unsay mga kahimtang or unsay mga nahimo diri sa Matalom Boardwalk diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay. Mani, guys. Mao nig ato ang kuan. Mao ni sige pa ni og tambak, ongoing pa ni, guys. Na mao ni magkadako ni siya. Unya ako manghinaot nga ato gihapong suportahan kanunay ang Matalom Boardwalk diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Ongoing ang pagtrabaho niini. Niya ako nang hangyo sa tanang taga Matalom nga magkahiusa, magtinabangay ug at teamwork alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko BP live diri sa Matalom Boardwalk Extension. Mo ni, guys. Sumpay na ni, oh, murag musumpay ni siya aron do na naikuan nagkuan. Ongoing pa ang pagtambak nini, guys. Gunad San Pedro nga eskina, katong daan nga barangay hall, mo abot ni sa ato ang Matalom Boardwalk. Mo ni update, sige pagtambak, guys. Gihimo ni sa atong mayor o sa mga SB member sa tibok Timpahuloy nga mahatagan jud og maayong lugar ang taga Matalom. Ako manghinaot nga daghan pang mga negosyante nga mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom, guys. Guys na. Sumpay na ba? Okay. Mao ni kahimtang na ongoing ang pagtrabaho niini. Ongoing ang kuan. Today is kuan, July 26, 2023. Ni, guys, kahimtang sa Matalom Boardwalk Extension. Iko PP andam motabang sa lungsod og mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay. Update, balikon ko, mao nig update sa Matalom Boardwalk diri sa lungsod sa Matalom, guys, atong gym. Nya mao nig extension sa Matalom Boardwalk. Punpuhon mas munindot pa aron mahatagan jud og maayong area ang taga Matalom o mas maayong pong masuruyan diri sa atong lungsod. Ako manghinaot nga daghan pa ang mga negosyante nga mo put up og mo himo og mga business or investor. Unsa may wa sa Matalom, guys, mao ang mga mall, mga groceryhan nga dagko og supermarket. Ako manghinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko BP, ang boses sa kalambuan sa atong lungsod.